Bisan o wala pa magsugod ang pagpangampanya, daghan ng mga posters ang inyong makita diha sa kadalanan nga magtangag sa mga mapahiyumong gustong magpapili karong barangay elections. Apan DUNA pa'y pamilyar nga inyong MAKIT-AN o mabasahan. Kung unsa kini, sugin ni Andrea Patenya. Klase-klaseng bulok, klase-klaseng gimmick. Nagkadaiyang stratehiya ang gigamit karon sa mga buot mulansar sa barangay elections. Ang uban, ala movie star ang dating sa ilang campaign materials. Apan gawas ni ini, dunay laing mabantayan sa ilang mga posters. Daghan sa mga apelyido, pamilyar na ug nagkapareho. Sama ni ining poster sa barangay Camagayan, diin usa ka family tree nila ni Jerome Avila, Rene Avila, Tito Avila ug Raquel Avila ang mudagan sa eleksyon. Samtang ang uban, mga kabanay sa incumbent city officials. Sama ni Linda Andales nga mulansar pagkakonsehal sa barangay Pahina Sentral. Siya ang asawa ni Cebu City Councilor Cicinio Andales nga nahimo usab nga kapitan sa maong barangay. Si incumbent Basaksa Nicolas Barangay Captain George Rama nga igagaw ni Cebu City Mayor Michael Rama magpapili pag-usab isip kapitan sa ilang barangay. Ubo sa Article 2, Section 26 sa atong 1987 Philippine Constitution, nakalatid nga gikinahanglang hatagan ang tanan og patas nga oportunidad nga mukupot og posisyon sa gobyerno ug nga mahimong idili ang political dynasties kung makamugna na og usa ka balaod batok niini. Apan hangtod karon pakyas gihapon ang atong mga magbabalaod sa pagpasar og usa ka anti-political dynasty law, mao nga padayon gihapon naghari ang mga iladong political families dinhi sa atong nasod. Matud sa pangu sa Political Science Department sa University of San Carlos, ang political dynasty masubay pa sa Spanish era. Sa maong panahon, ang mga dato ug mestizo nga pamilyang gitawag og ilustrados maoray gihatagan og gahom sa gobernadorcilyo. Nadaang maong tradisyon sa pagduma sa mga dato nga pamilya gikan sa Spanish era ngadto sa American occupation ug hangtod karon buhi pa kini. Filipinos, the masses, cling to patrons, usually the elite politician, no? So that's why we call it patronage politics, because the politicians would become like their patron saints. When you say patron, you asked from your favorite patron anything, no? From bunyag to kasal to donation sa lungon. Politicians are actually seen as an ATM machine. Dugang niya nga hangtod nga di hingusgan ang political party sa nasod, di mawagtang ang political dynasties. Di sabunta pasidunggan ang mga politiko alang sa government projects kay ilaman kining trabaho. Filipinos Monggod have this mentality that they owe projects, programs to politicians, not realizing that projects, programs are actually paid by the taxpayers, no? And because of that mentality that they cannot relate themselves to the government, here comes utang na loob. Matud sa COMELEC na di sila makabalibad sa pagdawat sa Certificate of Candidacy sa mga kandidato nga gikan sa political families inigsugod sa filing ugma kay ministerial ra ang ilang trabaho. Ito yung mga mahirap sa amin kasi sometimes they are saying that we have to stop this by not accepting the certificate of candidacy. But unfortunately, that's not within the jurisdiction of the field officials. Dugang nilambino nga mas maayong mga bagong naong nasad ang managan sa eleksyon ug di kadtong nangaraan na sa politika. If we would have newer or different people who came from different background, different family, maybe we can have different approach also on how to run the government. And that's what I wanted, para it would give an opportunity also for other people to govern and to run or to lead the government. Andrea Patenya, News 5. Nasikop na sa kapulisan ang duha sa tulo ka mga suspek sa pagtulis o pagpusil sa gwardyang nagbisiklita. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Ining sulod nga bahin sa bugnay dos lutaw-lutaw sa Barangay Labangon, natultulan sa mga sakop sa City Intelligence Branch ang duha sa tulo ka mga responsable sa pagtulis ug pagpusil sa usa ka gwardya. Kahinumduman nga niadtong Martes sa adlaw na abtan sa news team ang gwardiyan si Alex Ibo nga nagkadug og mantulisa ug pusila sa tulo ka mga batan-on. Bisan nga sa bisikleta? Oo.
Ngit-ngit mo gud. Dali sa hospital kapoy ma. Sa gipahigayong follow-up operation sa City Intelligence Branch kaganyang kadlawon, nahitabo ang sinukli ay bala dihang may bunot og nagpabuto siyang armas ang usa sa mga suspect nga nailang si Roxanne de la Serna kinsa dali usab nga nakasibat. Nakuptan hinuon sa mga pulis ang kauban nining si Marlon Tambalos. Sige, magkukuyog ana yung barkada masikaray baya na ma'am. Yang buto kibong asa na niyang armas, wa man na siya armas ma'am. Kamu sige buhat ini mo to sa may Baik lah kami bilang. dayon. Kamu saya ibu teh almah inogay. Mau itu busin sudah. Sa pagbalik sa mga pulis sa dapit, ilang naabtan ang ikatulong sospek ang si Carlito Igot. Gidala niini ang bisikleta nga gitong gipanagiya sa gitulis nilang gwardya. Na-recover sab sa kapulisan ang duha ka snapdo sa kalibre 38 nga dunay bala. Syukur sagud. Kinsa pa ilang gibiktima? Bang gapalot na ning digat tong gikuan gi ilugagat mas tong sang gabi na confirm man mo draw information nga nahang kuan nahang suspect mo tong gyari namo. Leslie Caminadivestil, News 5. Gituok o gidakdak pa sa kanal ang usa ka 28 anyos nga lalaki nga giingong dunay diferensya sa pag-isip. Ang suspect, usa ka Amerikano nga giingong retiradong sundao. Ray pasaporte, sugid limi. Nakakong kunikit sa diyan asa sa gate, pero yung masikip nga, I want you to go inside because dili ko gusto ma-involve. So, nabalik ko sunod, kinakilapod akong baby. Nagluto ko pagkaon. Then, pagbalik na ako, kuan na, kanang nasyagit na nasagit na tamang silingan, sir, nga muna. Then, pagtanaw na ako, si Eugene to na dahil sa kanal. Pero ug diha pa ko ato, dili gito mahitabo. Kini ang gitugan sa News 5 ni Narly Manayon, ang kapuyo ni Kate Douglas Muth, usa ka retired US Army nga gipriso karon sa Argao Police Detention Cell. Gidakop kini ni adtong Martes sa buntag ug gipasakaan og kasong physical injuries in relation to 7610 kun child abuse kagahapon sa Provincial Prosecutor's Office. Giingong gituok og gidakdak sa langyaw ang usa ka lalaking special child atbang sa giabangan niining apartment sa Sitio Luok sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao. Apan ang piskaliya mitugot nga magpiyansa og 80,000 pesos ang suspect. Kaning si Eugene, kaning biktima na dito kit susod sa kanal. Pagka nakalapot kit Mayo, padagang kay sa garas iyang lawas, mga pangos gituok siya, gunitan siya sa liog, din dako ba para niya. Ang biktimang 28 anyos dunay pangisip sa 6 anyos. Human kinigida sa Behavioral Sciences Department sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nagsarihan niya tilite. Unya ang pare niya kahit tagawas. Unya kuan kanan istoryahan ko niya then di mo ko kasabat siyang tinabian. Mato gikalit ako gana. Gituok ko nya gilabay ko sa kuan sa kanal. Paglingin ako sa primero na si Eugene nagyango-yango pa. Nya ikaduha na ko glingi wa na si Eugene gituka naman siya ibitad naman siya padulong ngadto sa daplin nga gihagbong sa kanal. Pag hagbong niya sa kanal dito siya og sulod. Kaduha kahigayon na nga gidapatan sa langyaw ang biktima apan wa mutugan sa iyang mga ginikanan. Padayan ka. Ray Pasaporte, News 5. Umaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Oktubre 10, tuig 2013, 76 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!